Straight to the point. Matod pa mga kaigalaan, diha sa House Committee on Justice, why Cebuano nga congressman nga nibutar, tungod kay wa de ay membro sa House Committee on Justice nga Cebuano congressman. Straight to the point. Walay Cebuano legislator nga mi appeal ana, mi approve sa House Committee on Justice report sa articles of impeachment batok ni VP Sara. Tungod kay sa 11 ka mga congressmen sa Sugbo, why usa nila nga membro sa House Committee on Justice. Ang pangutana ani didto sa plenary unsa may ilang stand og tuan na mahigala sa kinabag-an. Didto na sa kinatibuk ang Congress, House of Representatives. Kining mao mga congressmen kaniadto namutar ni mahigala except sa duha ka mga congressmen nga wa. Pagkakaron, kumusta maka doon na ba'y kausaban sa ilang baruganan mahigala nining ikaduhang hugna sa impeachment complaint batok ni Sara? Straight to the point. Doon na ba'y changes sa ilang mga stands? Labi na mahigala nagkaduol na pod ang 2028 election? Straight to the point. Or pariha gyapon ang ilang baruganan kaniadto. Sa report karon mga higala, walay mga taga-Cebu nga mga congressmen nga nibutar labot sa impeachment ni VP Sara kay didto pamanto sa House Committee on Justice. Wa pa ta masayod karong May 11 mao ni mga higala ang paghatag sa committee report kung buturan mga higala ngadto na sa plenary. Tan-aw na to unsay buto sa atong mga Cebuano congressmen. Straight to the point. Mobarog ba sila? Doon na ba sila baruganan? O unsa man ang ilang baruganan? Unya na to may bawaan sa May 11. Pero sa pagkakaroon sa report mga kagalaan, matod pa, nga doon na mga shake-up nga nahitabo sa membership sa political party sa House of Representatives, uban sa nagkadaiyang mga tinubdan, nga miingon, nga ang mga congressmen, murag nag-ihay na mahigala ron og panikay-sikay, ang uban mahigala medyo nagka-buwag-buwag na, kay dunay uban nga nibiya na sa one ruling party lakas si MD. Ang uban nangadto mahigala sa National Unity Party, ang uban sa Partido Federal ng Pilipinas. Straight to the point. Iyahay na ni sila ron og luwas-luwas kaugalingon kay og magparty gud ka mga higala nya moingon ang party nga partido nga ang atong boto gyud maghiusa ang tanan. Atong suportaran ang impeachment ni VP Sara. Maipit ka diha ron og panalitan kung di ka gusto mo support. Labi na ang mga tao, doon na ganito yung ubang congressmen mga kaigalaan, nagpadag suwat. Doon ay mga tao nga nagpadag suwat sa ilang mga congressmen. I understand, mo dito sa Mindanao day, doon ay nagpadag suwat sa ilang congressmen. Nga dahil congressman, open letter ba? Ang baluganan na mo sa katauhan din nga di mi mosugot nga impeach si Sara. Palihog, i-reflect ang among baruganan, igbutar ni mo dito. Ganaan. Pero ang congressman, kamoy mo bana-bana ha? Kaya kamo may representative sa mga tao. Kung sa inyong tanaw, kamo gay nag-represent sa inyong distrito, tanaw ninyo nga mga tao, suporta nga i-impeach si Sara, di butarin ninyo. Ha? At least mo reflect ang tinuod nga pulso sa mga tao anang imong distrito. Ug moingon ang mga tao diha nga for impeachment sila, for impeachment ibutar diha ay kadlok. Pero ang mga tao moingon nga dili mi mosugot nga i-impeach si Sara, may po imong i-follow ang imong baruganan. Kaya umusupa ka, sige, depende ra na nimo, no? O congressman ka karon sa usa ka distrito, mo na batayanan gid mo na imong i-consider kung panalitan og 2028 nga election di ba maapektaran ang imong boto. Mo na imong tan-awon sad isip usa ka congressman no nas pagkakaron kini mga congressman ron di ni malalim ning ilang kahimtang sa Inday Maris. Malibog sa kalibi pag congressman ka nga murag daghan na suko ni mo ron. Talandugon imong kahimtang, ibutan ta lang. Mura kag 50% makadaog ka, 50% dili. Labi pa ka ng imong distrito karon wa kay kontra ba ka diha or do na kay kontra murag mahinay lang imong kontra pero mas mukalit nagkakusog ang kontra ba? Nya kini bang uban pod mga higala mga politiko naara po na mga higala nangandam ra po na naniid ra po na dinha pagtan-aw mga higalang apektado ang imong popularity napoy uban mo kalit nagpanagan diha Inday Maris. Kanang imong distrito karon
Dunay mga uban diha nga murag di lang way hilig sa politika pero pagtan-aw murag nadaot ang congressman mo kalit na nag-file. O maingon niya nadaot labi na gibas ang congressman niya mga tao suko sa congressman. Nay mo kalit og file diha inday malis niya maingon niya ang ato nga mulaban ta ni Tatay Digong. May uban niya po niya, pasakay lang sa nang uban. At tintinod lang. May uban niya nga mga Duterte gidaan. Pero may uban ana nga dili Duterte, pero pagtanaw nga kusog mo Duterte. Unya ang congressman ninyo diha, ni butar ba agin sara niya, nasuko mga tao. May uban na bisag agin sa Duterte niya, mapasakay po sa lokal nga ma'am, dagal kalit niya maingon nga. Ang ato lang ani nga, ang hustisya ba alang sa ako anong tangang mutaron ginunta ang congressman. Ay katawa lang kita may gala daghang mapahimuslan sa panahon pod baya basta kaning eleksyon. No? So muna nga ang congressman ron wa pay Cebuano congressman nga ni Butar kay di pa man wa may membro dito sa House Committee on Justice. Di ining mga congressman pila man na sa kabok. Oh, 12 ni sila. No? Wa ay usa ani nila nga membro sa House Committee on Justice. Inigabot sa plenary adto na ni masuta. So ang uban manggod mingon nga mobuto ta tungod sa atong partido. Muna nga ang uban ron dito sa House of Representatives medyo nagkausap na ron, dunay shake up matod pa sa report. Dunay mga shake up, dunay mga miingon nga miadto na sila sa lain-lain partido. Kay gusto sila partido nga tagaan sila mahigalag kagawasan sa pagbuto. Straight to the point. Di sila gusto partido nga diktahan sila. Ang ila nga conscience vote kuno kana. Di ko na conscience vote gyud. Ang ila nang gitanaw ila mga tao sad nga di ba ka kung pildi ning kalakihay noon og pataka kog boto ani. Si kini niyang Congressman Joel Chua mi angkon nga siya og ang uban nga mga congressmen mi balhin gikan sa lakas sa MD to NUP National Unity Party nga ang Pangulo si House Deputy Speaker Ronaldo Puno. Adto sila. Si Chua miingon nga ang iyang mga kaubanan nga mga Manila Congressmen, si 1st District Congressman Ernesto Dionisio, 5th District Congressman Erwin Ting, gi-invite kuno og uban pang mga Manila lawmakers from NUP, Manila District mga higala. Unya gibutyag niini nga dunay movement sa ubos balay balauranan ang mga congressmen. Depende mahigala murag kisaw day ang Congress ron og maahon. Pero tan-aw nako bisag mo kisaw pa ang ubos balay balauranan, tan-aw nako makuha ra nila ng 106 votes. Gamay naman eh. 1/3 dagod nga boto. So malagmit ani by mahibaw ano to ni by May 11 unsay ilang mga lakang, no? Karong Lunes. Mahibaw ano to ni karong Lunes. Kuha nilang 106, gamay naman ang 106. Nya na nagoy pundo daan nga 55 votes dito sa House Committee on Justice. So pila naman lang. Kuha na lang 51 votes. Pag naay 51 votes mga higala, wa na ditso na dayon mga sukitig paminaw. Naa na dayon mga higala ang mahitabo niini nga kini ni ang mapasaka na dayon articles of impeachment kadto sa Senate. Pero mo na yung gingon, no? So dunay mga invitation. So doon ako ng invitation, gi-invite sila ni Congressman Valeriano o Congressman Benny Abante to join. Unsa kay naong alang ni Abante mga higala onla ni Chua no panalitan magmuda og sara ba? O panalitan. Isog ba na kay sa ridon? Unsa kay lang naong ni muda og sara? Kay kana na may mudag mga kon mga congressman may muda og kanang mulubad-lubad na sila mga kon kay kana Barbers Day. Si Robert S. Barbers, sa unas Duterte pa naglingkod sa Malacanang, Duterte kay say. Ingong sa nga, dapat ko no, may pa extend pa ng termino Duterte. May gimay ng mga congressman mo dagwan. Pero pag wanas Duterte, mahigap siya may pinakasuko Duterte sa Quadcom. Ha? Hasta ning asawa nga ni Congressman Barbers, di ba iya man asawa ng Kwan? Kaya di na naman sa makadagan. Yung kwan sad, ipakita sa mahigala og iyang
kining kaugalingon mahigalang arte dito sa Kongreso. Straight to the point. Mga taga Surigao, good morning yun tanan. No? So, kanana ang unsa kay mga naong ini mga tawhana, pero og modaog mahigala ang mapildi Sara, nindot ka ilang kwan. Tuloy-tuloy lang, pero kung panalitag madaog Sara ba? Paminaw kung sa abante mahigala kina sa Chua murag mabuutan ng ilang mga naong agin Sara day. Ayaw dag balitok-balitok bitaw ning mga kuana. Tawhana bilib ko, ha? Pero inana gina politika lagi siguro gyud mga kaigsunan. Ha? O nya matod pa din sa report ng kagilaan sa Inquirer. Other sources said that the membership of Lakas CMD, the party of former Speaker Ferdinand Martin Romualdez, has dwindled down to 70 from the height of 110 members. Straight to the point. Aladay maris, murag nigamay na di ang mga membros nga congressman sa ilang grupo nila ni Martin Romualdez. Murag ilan ang hinagbiya sa Romualdez. Muni inanin politika, no? Panahon niya si Romualdez, gamhanan pa kayo kaysa may speaker, hugop sa tanan. Karon nga di na speaker si Romualdez, hinahinay na po sa pananghid nga, kining Martin, di lang sa amin mo ka na ni imong partido. Ang aso mo lang maipit man tayo ng kalakihan. Kaya kini akong gibasa may gala report ni sa Philippine Daily Inquirer. Matod pa sa Inquirer, other sources said that the membership of Lakas CMD, the party of former Speaker Ferdinand Martin Romualdez, has dwindled down to around 70 from a height of 110. So gikan sa 110, karon 70 na lang. Ang uban anak maginahinay pag nagpananghid inday malis nga di na lang sa mimo kwan. Wa nahinay sa mi di lang sa mi mag-uban ninyo. So hinahinay kag palayo. Now, ang current breakdown nun sa House of Representatives political party, Lakas CMD 70 plus. Ang National Unity Party 40. Ang Partido Federal ng Pilipinas kang BBM ni 40. Ang Nationalist People's Coalition 40. Nationalista Party 34. Ang PDP Laban 18. Aksyon Demokratiko 3. Walay LP na nahabilin day. Ang Liberal Party wa na ginhabilin ani. Unsa man ang duha dong names? Tabunan man. Tanawa ko no. Na nagkabahin-bahin na sila, wa na ingon niya naghiusa gyud. Oh? So, unsa may mahimong dagan aning kalakiharon? Just last May 1, Lakas CMD member and Deputy Speaker Janet Garin said that Lakas CMD's membership was at 81. So pag May 1 di ay ang membro sa Lakas CMD 81 pa. Nya karon 70 naman lang. Straight to the point. Naganam-anam na mahigala og iyahay abandon ship. Several Lakas CMD stalwarts had supposedly gone to in UP, whose membership is now around 50, and with PFP, which also has around 50 members. So iyahay mahigalag abandon ship sa kinini ang kuani barko ni mahigala grupo ni Martin Romualdez. Ilan ang gibiyaan hinay-hinay Romualdez. Onya hinoon o magkinaon sa di magyud mahurot ang Congressman Romualdez kay paltan mamiya ng tanang congressman di magyud makaakog biya niya ang asawa niya. Ang asawa ko ni Romualdez congressman as iyang anak congressman. Tulo silang mga congressman na asa House of Representatives. Makaingon lang sa dagsana all. Tulo ka mga congressmen sa House of Representatives pastilan. Unya dugang pa mahigalamatod pa din kay nagkabuag sa buwag sana sila ron. Murag lahit epekto ning kuno kay ang uban anak mo murag hinaw ng uban. Nung ingon dili na mi pirma sa kuno Sara. Ang uban na mi pirma lang gimo. Ang uban po na nagpaabot po niya asa man ang mong grasya aron nga mo pirma mi. Kung way kayuhan nga mabot di mi pirma. Unya kinini ang National Unity Party, ang ilang chairperson nga si Deputy Speaker Ronaldo Puno niingon, murag tuan na malhin ang mga congressmen dito sa ila. Kay sa ilang partido ni Stor giingnan sila, matod pa, the party will encourage members to vote based on their beliefs under assessment of the impeachment complaints against Sara Duterte.
Straight to the Sa point. Binisaya pa, ang ilang partido, ilang gidasig ang ilang mga membro sa pagbuto base sa ilang pagtuo. So dili na sila mo, di na sila mga higala mo, inunta mo, mumando sila mga membro nga maoning atong di ta mag-black voting ron. Ha? Ang ato ani iyahay lang tagbuto kung unsay inyong pagtuo ug unsay inyong assessment sa kaso. Straight to the point. Muna ko ba mga congressman ingon nga ari lang tari sa inyo kay murag di ta mapugos. Ha? Matod pa mga higala ni Puno, the National Unity Party has, since its inception, consistently stood as reliable and steadfast partner of the administration, supporting its priorities and ensuring stability in governance. But at the same time, matod pa, on a matter as serious as impeachment, kining impeachment may gala seryoso ni nga butang, matod pa mga kagalaan, ang ilang konsensya, matod pa, ilang gikuan yun, their interest, their conscience, and the interest of the people they represent, maoy ilang basihan. Straight to the point. So kung congressman ka karon nga under ka sa NUP, moingon na ka nga, ang akong pagbuto, dili ni akong kagulingong interest, kundi mo ni interest sa among mga tao. Maoy ilang basis. So dili ni sa mando sila mga tao nga yes ta for impeachment ni Sara or no ta for impeachment ni Sara. Why mando nga maghiusa ta pag-usa itong butanan? Why mando sa partido? Ang ila unsay imong konsensya, unsay imong pagtuo, unsay imong interest sa imong mga tao diha sa imong distrito. Straight to the point. Mo ni ang gipagadak-an ni Puno ron. Miingon siya mga higala, we believe impeachment is a constitutional process, not a partisan exercise. So nituos la kuno mahigala nga kining impeachment makigalaan usa ka constitutional process o dili kini exercise sa partido. The strength of our institutions lies in allowing each member to decide freely without undue pressure or expectation of uniformity. Allah. Niingon nas Puno mga higala nga ang amo dinhi among tugutan ang among mga membro nga makadecide sila, makadesider sila, makadesisyon sila nga gawas nun. Gawas nun sa makadesider. Ha? Unya, why pressure? Dili nila pressuron o why expectation for uniformity? Straight to the point. Dili ta mag-uniform. Ang ato rong kung di ta magsunod-sunod lang. Depende ninyo. Tagaan mo gigayon. Matag-usan ninyo kung okay mo, unsa inyong butaran, maoy inyong konsensya, maoy inyong pagtuo, hala buhata ka na. Straight to the point. Matod pang Puno may gala. Kini nga naman, tungod kay ang congressman karon, ibutang imong hunahuna ron, kung ikaw may usa ka congressman, ug mubutar ka against si Sara, or mubutar ka batok sa impeachment ni Sara, yes or no na? Yes, impeach Sara or no, impeach Sara. Nga naman, ikaw nga congressman, makuyawan sa ka, tungod kay kung imong isurvey, o dunay dakong chance nga mudaog si Sara Duterte mga kagalaan. Alanganin man kang imong butaran nga i-impeach si Sara niya makabawas na og mahimong presidente. Di ikaw may makaluluoy. Straight to the point. Ha? Mabitaw kining pagpagawa sa survey result may gala nga si Tulfo og si Sara natay na. Daghang mga hunahuna sa mga tao ani makaingon sila nga tay gid tingali tinuod. Urang uban sa mingon, murag lahi man ang survey ha. Gituyo pagpagawas aron nga ang mga tao mga higala makaingon nga dili day klaro nga si Sara may mapresidente. Kay kung way klaro nga mapresidente si Sara, ang mga congressman maisog sana sila. Nga mo butar, against mahigalang Sara. Ang kuyawan magus congressman, ug mubutar ka batok ni Sara, unya, nakahibaw ka nga murag doon na mag-chance muda o dako mag-chance. Kahibaw ka nga kung mubutar ka against, mo na mahimong presidente by 2028. Unsa may mahitabo nimo? Straight to the point. Mo na si Chua bitaw interview si Chua, gidamgo ko no siya ingon sa day Maris. Unsa may mahitabo nimo Chua kung inikabot sa 2028 makabaw si Sara mahimong presidente. Ingon sa bitay gidamgo bitaw kuno siya. Kay kanigod og ang support sa mga tao unta katong pag sige mga higala og kumbati na diri sa House of Representatives sa House Committee on Justice. Ipagawas na nila tanan, ipangdaot na Sara maayo niya na daot gyud. Nya human, murag di na makabangon. Kabantay mo na itong Binay mahigala ka na to. Si Binay, bumbahag maayo nag-investigation in aid of legislation kunuhay. Daot ang rating ni Binay, wa na makabawi.
Dali na kayo ni store nga unsay imong baruganan daron. Kay at least kabaw na makadi, total di naman tag kabawi. Pero kini Sara, delikado man mabutal ka agin Sara niya magkabawi ni. Tanawon man nimo, maniid man ka. Kana mga congressman nga naminaw turon ay sus, naniid na sila oy. Naniid na sila. Kadtoon tatong pagquadcom, gibumbahan si Sara, gibumbahan unya, nadaot yun iyang kuan nga wa nay chance mo daog ba? Wa nay ayo Sara. Ko man day kay kurakot man gid ini. Ana nya ang mga tawa na ganahe, di nami. Ang hitabo na mga congressman sayo na mabutal nga, butal ta ang i-impeach. Total tan-aw nimo di na makabawas ni naman by 2028 di na ni kabalik. Ang problema ani ron kung imong ipugos butal ka nya kay bawo man ka nga by 2028 nya wa pay klaro do sa Senate, wa klaro og makonvict sa Senate. Sumana ang congressman ron anxiety ang hitabo ani nila ron. Kay una-hunaon sa congressman og mubutar ka imong ipa-impeach si Sara. Nya kana Sara mahigala ingon bas digong malditahon sana, ha? Ini bawas ana mahigala makalingkod niya na. Mubawas na nga itong mga congressman bay kamo may kadtong nagpa-impeach ako gukod ta sa flood control. Labi na mga congressman nga naigo sa flood control. Naka das malita, madisgas ya gud sila ana. Sumuna ang una-unaon sa congressman. Number 1 una-unaon nila na anxiety gyud ang congressman. Number 1, og di ka mo pirma, masuko ang Malacañang. Og masuko ang Malacañang, kuyaw-kuyaw ka. Nan kung mo pirma ka dool na ang 2028. Og mo pirma ka dool na ang 2028, unya ka nang imong distrito murag dayag hamanagan ang makigkontra nimo. Straight to the point. Ha? Ang mga congressman ron mura nig nabutang nig Maris. Mura nig bibingka mahigala nga init sa taas, init sa ubos. Straight to the point. Dili lalim na sa congressman ron. Og di ka mabutar sa impeachment ni Sara, masuko ang Malacañang. Og mabutar ka, masuko ang mga tao. Asa man ka? Muli kita tuyo nga tong sa House of Representatives nga ilang tatong gibumbahag maayo. Di naman to'y probable cause. Istorya na tinuod ba? Di naman, kana na ang aron nga makita ang probable cause. Dili na na mao. Ang ilang tuyo, ang ilang yung dauton Sara, aron ta daot ang rating. Nga di na makabawi ba? Kay kung di na makabawi, sayo na ang mga congressmen nga mabutar. Hasta mga higala ang sa Senate, sayo na nila. Karon kung makabantay ka mura, makabahos, mga Sara, delikado, alang-alangon ta ni. Makabahos ni mahimo ng presidente. Kada number 1, ikaduha, og ilang ipugo sa Senate. Ang question sa Senate, sigurado ba mo na konbikto niya? Kaya kung dili mo konbikto, makadagan ni delikado ta. Ha? Kay karon nagtay ko no si Tulfo og si Sara. Si Tulfo sa karon ingon man pod nga dili sa mudagan na Inday Maris. Akala si Tulfo na hibaw sa na mga kagalaan unsa gi iyang standing tinuray. Mo na ingon si Tulfo og mudagan si Tulfo by 2028 magpare-elect siya isip senator, sigurado siya mudaog. Pero mudagan sa presidente batok ni Sara, dili ta kasiguro. Tanawa sa may sultin Tulfo, asa mo tong video dong. Interview ng Tulfo, interview to sa atong RMN Manila. Ipakuan ko no dong names. Asa man to be? Tulfo mingon si Lini ato naman pabati ingon si Lini, di kumudagan yun. Di kumudagan. Kanay be Tulfo be. Kana gumingon ka di kamudagan. Medyo unsa may mahitabo ana, unsa may effect ana sa mga tao. Ha? Dato paminawon mga kaigalan na kini. Sige, paminawon ta ko ng audio dong. Sige ko no dong. Salamat sa tiwala. Sige. Salamat sa tiwala. Pero I said it before and I'm going to say it again, wala pa akong balak na tumakbo as president sa 2028. However, I believe I'm doing very well as senator and I can do a lot more as senator. Therefore, maasahan niyo, re-electionist ako sa 2028. Kung pakumbaba, ako po yung nagpapasalamat sa tiwala. Pero I said it before and I'm going to say it again, wala pa akong balak na tumakbo as president sa 2028. However, I believe I'm doing very well as senator and I can do a lot more as senator. Therefore, maasahan niyo, re-electionist ako sa 2028. Okay. Pakumbaba. So, yun, sa andam ko na sa mo endorse ay? Kisa may endorse. Wa pa sa musulti.
kini ko mahigala, si Tulfo ron, siya mo'y taytay ni Sara. Nya si Tulfo ron, maingon po Tulfo, di kumudagan. Samot ang mga congressman, ano mingon, agoy, kundi mudagan, why makabangga ni Sara as of this time? Historial tag tinuod ba? Historial tag tinuod, wata kasabot pa sa umaabot. Kaya kini si Lini unta, doon ay chance. Di naman si Lini mudagan. Huna-huna siguro Lini, sa kong gamiton lang sa di nakakapoy na ko ana, basig mo po kang Lini ba? Human na si Lini, nag-vice president na siya. Nidagan sa presidente, pildi siya. Tingali, og ang kuan basan kapoy na bitaw ang national campaign di pa ilalim. Ali bitaw na si Lini kina tontong interview bitaw. Murag ang iyang naong bitaw itsura bitaw day murag kapoy na bitaw. So daghan man say mo diktar nga dagan ana. Basig kapoy pas Lini kadugayan kay daghan bitaw mo kuan ako na gigamit ani kalakiha dagan na kog mayor sa Davao sa kuan. Naga kay sigurado mo ka umudagan kag mayor sa naga mo pariili ka sureball kang daog. Dunay dako kasiguruhan ba kay incumbent man siya pero budagan kag presidente imong kontra Sara medyo alanganin. Sama ini Tulfo. Kung magpare-elect ni sa isip senator, dakog chance may gala nga ma-elected. Pero mudagan sa presidente kontra Sara medyo lisod. Straight to the So point. unsa may relasyon ana nga rin sa voting sa mga congressmen. Mahimo nga ang mga congressmen karon makakuha og boto nga 106 votes pero ang ubang congressman na di mamirma ning uban day. Makuha gyud po ng botoha, posible kay gamay naman lang na. Pero ang uban ani duda ko dili mamirma ang uban ani. Kay mabalaka sila mga higala. Imong tan-awon na di mo kam tan-aw nga karon lang. Magtan-aw makas future. Unsa may mahitabo imong pirmahan nun sa tupa against ka ni Sara. Inigabot sa Senate og dili na makonbikto, makadagan man. Og makadagan si Kwati Batirol ka na napita. Ang lain pa gyud ana ron kung inigabot sa Senate, way klaro way number sa Senate. Mo ni number 1 nga kaduduhaan sa congressman og malang-alang tani kalakiha. Nan ikaduha, kung panalitan na sa Senate ilagyong ipugos nga makonbikto og maka-endorse ni Basti. Kung si Basti may makadagan, dili si Sara, butan ta lang konbikto Sara. Unya si Basti may mudagan, inigdagan ni Basti mo kuyog-kuyog si Sara inig-campaign. Ang mga tao anak mo mutapok man daw. Day. Kamantay ka mga Duterte may mga tao muhugop ba? Lahi ang kon sa mga tao mo na kuyaw. Kay og ikaw mudagan ka unya ang mga tao di gani mo hugop nimo. Bisa pag imong patapukon pa isnakon pa nimo ana di magani mo igo lang mo kuha sa snack sa mga uli. Lisod man na kayo in a national scale lisod oy mahurot nimo pa snacks ng mga tao. Imong hakuto ng mga tao hakot day artista ana. Hakot ana nya tagagi snacks na. O human kuha gi snacks maghuman mo uli mo hinay-hinay. Ano ang Duterte mahigala kay hugop man kabantay mo. O si Sara mo oy mo suroy di ba ang mga tao mahigala hugop. Tarawa. So mura og dunay kalainan ba? Magtan-aw ang congressman ana mga kagalaan bisa pa og kwan matan pa sa naspinya na mga congressmen. Munay plangka-plangkang pagkaistorya. Straight to the Og point. tungod kay matan pa sa naspinya kay bawo sila unsay tinuod nga sitwasyon. Di na nimo pwedeng i-mislead oy. Pwede na mo i-mislead ang mga tao nga mo na wa na kanang nihinay na si Sara.